Bridget, boy! Bridget! Bridget! Usaman! Eto naman, nanaginip ako. Ang gwapo! Panaginip pala ka na ta. Ay! Oo nga pala! Tara! Ay! Naku! Tara! A few minutes later. Di ba kaya? Bago kayo! Talong! Huwag mo sana. Ako ba niyo? Oh my God! Uy! Di ba gwapo kayo ito siya? Oh, baby, ito mo. Thank you, girl. Gwapo siya, girl. Di ba gwapo siya? Ito, girl. Gwapo kayo siya. Uy, thank you kaya sa inyo, ah. My God. Di ba gwapo kayo ito siya? Yes. Wala mo ka. Asaban! I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can Ay, doon na siya, doon na siya. Oo, doon na lang, Joe. Ay, miss, pwede mo tingin nila. Ha? Ako? Sure. Bridget. 5 minutes later. Bridget! Kung saan? Malaag ta! Ha? Hindi pwede. Kaya manaagi ni Daniel. Lamo na. So, ubarin na lang ko ninyo. Kaya ko siya surprise! Sige! A few Kadugay ba ni Daniel? Uy, asa na ka siya? Kasi nag-prepare lang to siya, oy. Tawag ko siya, no? Excited na kayo. Dito sab no? Pero no, dito dyan ko pagunta. Excited na kayo po. At tuon na lang na ako, uy. Kaninday ko mabati, sakit ning dughan ko. Sukad bibiya ka, kay siya man ang gipili mo. Ang daan mong mga saad, karon hinay-hinay mong gibuat. Ang malipayon kong mga adlaw, karon nagahilang. Kining gugma ko, walay pagka
sa pagkatulog, ang tip sa Eto naman. Si Dindin kay Baby to mo. Uy, na yung bra. Uy, Simba. Bridget. Samahan.